Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Pag-ibig o luwasa sa padaon, nagsasala. Ini o luwasa sa padaon, nagsasala. Ang mga baray na inahan sa kaloy, pinabuhay, pinatapis, ikaw, giraw ng anak. Magimaya ka na kamawa kami na imo ang hihilan ng anak pero. Nagabangubaw kami, nagaguro, mangulat kami ng malunod. Gana mong magalang po, ilingin mo ka na mo, kanagin mo mga batang malunod. Ug tapos na kinil pagingin, ipakita ko ka na mo, kanagin mo anak ni Jesus. May mahal nga bunga sa tiyan. Ay maagpong, ay maluluyo, ay matamis sa Birhen Maria. Higang po mo kami sa tanginahan sa Diyos. Maraming ang pagpusin sa Kristo, ngawang Ginoo. Ginoo, kaluhin kami. Kristo, kaluhin kami. Ginoo, kaluhin kami. Kristo, kaluhin kami. Kristo, makalimuti kami. O Diyos nga mahandiya sa kalamitan. O Diyos nga anak, manunubos sa kalibutan. O Diyos may Espiritu Santo, Santa Trinidad, Santa Maria, Santos nga inahan sa Diyos, Santos nga birhen sa mga birhen, inahan ni Kristo, inahan sa Diyos ng grasya, inahan nga lunsay o yamot, inahan nga putli o yamot, inahan nga ulay o yamot, inahan nga way bulin, inahan nga gihigugmang o yamot, inahan nga dalaygon o yamot, inahan nga maayong tambak, inahan sa pagbubuhat, inahan sa manunubos, birhin nga talamdon, birhin nga bantugan, birhin nga mga gamhanan, birhin nga maluluyon, birhin nga matuon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadman, inungdan sa among kalipay, baso nga espiritu, baso nga madungganon, baso talagsaon sa diskusyon, rusas na mag-Diyos nun, tori ni David, tori nga garing, balay nga bulawan, arpas sa kasabutan, kanaan sa langit, bituon sa kabuntagon, maiuan sa masakiton, dalampanan sa mga makasasala, maglipay sa panagsubok, panabang sa mga Kristohano, rayna sa mga anghel, rayna sa mga patriarka, rayna sa mga manlagna, rayna sa mga apostoles, rayna sa mga martres, rayna sa mga birhen, rayna sa tanang mga santo, rayna magipanampon awas sa salang panluyo, rayna mga itasaka sa langit, rayna sa Santos Tuyano Jerusalem, rayna sa kalinaw, Kordero sa Diyos na nagkawagpan sa mga sala sa kalibutan, kaliog. Kordero sa Diyos na nakawagpan sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos na nakawagpan sa mga sala sa kalibutan. Kalagay kami, Ginoo. Magampong kita. Nangamuyo kami, Ginoo nga ibubuot nimo unta ang imong mga grasya ngari sa among mga kalag aron kami nga sa pagpahibalo sa anghel nagasayod sa pagkatao ni Kristo sa imong anak madala pinaagi sa iyang kasayod
ug sa cross ngadto sa kimayaan sa pagkabanhaw. Binaagi sa among Kristo nga among Ginoo. Amen. So, Juday nga pamalandong reflection karon meaning adlaw ato kununin tanaw kung usab ang kinabuhi sa bakal na Birhen Maria ang Immaculada Concepcion na ipanamkon na walay sila. Baka switch ang ay. I don't know the switch. Kung kabuntagon nga mahayag puti nga Maria